Gipainalom sa verification ng mga official ballots sa probinsya sa Cotabato karong adlaw. Kini aron masiguro ang husto nga mga datos nga naa sa matag balota nga gamiton sa piniliay karong Mayo 12, 2025. 797,609 ang gitibuk ang ihap sa mga balota para sa Cotabato Province. Kani siya na-distribute na sa local treasurers. So, karong adlaw, nag-verify, nag-check sila sa completeness ng official ballots dito sa local treasurers office. Gipangatod na sab ang kinatibuk ang 1,073 ka mga automated counting machines kon ACM ngadto sa mga municipal election offices diin adunay 150 ka mga backup ACM. Ugmang adlaw Mayo 6, 2025 pagahimuon ang final testing og sealing sa mga ACM. Ugma natay buhaton nga final testing and sealing sa mga machines dito mismo sa polling places, no? So invited ang tanan na mag-participate o mag-witness sa proseso. Subay sa security plan sa COMELEC, magpabili ng presensya sa mga pulis sa matag area aron sa pagbantay sa tanang election documents ug paraphernalia. Na-secure po na continuous yung security assistance sa PNP sa dito sa area. Gisiguro sab sa COMELEC North Cotabato nga husto ang sulod sa mga sealed and secured ballots storages una ipangapod-apod sa matag polling precincts sa probinsya. Daizan Libong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.